Si Jesus nagingon sa iyang pulong sa Juan 10 versikulo 14 hangtod sa 15. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako. Sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako anda magpakamatay sa akong mga karnero. Ang mga karnero diha igsuon mao na kita nga mga katawhan. Ug ang magbalantay mao na si Jesus mga igsuon. Ug andam siya magpakamatay alang kanato. Siya nagbantay kanato, siya nagatiman kanato, siya nagprotektar kanato. Ug iya kitang giluwas. Nagpakamatay siya alang sa matag usa kanato, alang kanatong tanan. Ug siya andam gayud nga magbantay kanato, andam nga magluwas kanato. Dili siya mudagan igsuon sama sa tao nga dili andam magpakamatay siyang kaugalingon alang siyang isig ka tao. Apan si Jesus igsuon andam siya nga magpakamatay kanunay tungod kay siya ang maayo nga magbalantay kanato. Kumusta ang imong pagkakarnero ngadto sa imong magbalantay igsuon? Nakaila ka ba sa tinuoray ngadto sa imong magbalantay? Hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga ang iyang tinuod nga karnero nakaila sa iyang magbalantay ug ang atong magbalantay nakaila gayud kana sa iyang mga karnero. Kung tinuod ka nga karnero sa Dios, kung tinuod ka nga karnero ni Jesus, nailhan ka gayud ni Jesus. Mao sa kanunay igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Himua gayud nga manluluwas si Jesus diha sa imong kinabuhi. Himua gayud siyang magbalantay sa kanunay. Tungod kay siya mao gayud ang maayo nga magbalantay nga dili gayud mausab sa atong mga kinabuhi. Hinumdumi gayud ang pulong ni Jesus igsuon ug ayaw gayud kini kalimti. Nag-ingon siya nga nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila usab kanako. God bless sa tanan.